na imong problema magsimba ka ng dili Sabado. Kay dili na ginayas Ginoo, iya man na sa tao. Nya nagalagad ka karong Dios niya. Ang tao imong tumanon. Dili man na mao. Dios imong tumanon kay Dios imong giadagaran. Amen. Sa Dios lang gid ta dapat mo sunod. Sumala pa sa itong mga higalang member sa Seventh-day Adventist. Pero matingala ta ba, kung tinuod gyud ang ilang gisulti nga sundon gyud ang Dios, nganong sila mismo wala man nagpasakop sa relihiyong Judaismo? Nganong sila mismo wala man misunod sa kanibitang full nga implementation sa pagsunod sa gitawag og sugo? Kaya balang kasulatan manggod kan mga nagpahulay sa adlaw ikapito na tuang tan-awon, again ang nangulo pare, ang silaha pastoy, ang nangulo nakasutana, ang silahan naka-Amerikana. Pagkahuman na ay altar ang naa sa Biblia, ang sila walay altar, pudyom ang naa. So makita nato nga diha pa lang daan dako na gyud kaayo og kalainan nya pagkahuman ipugos pa gyud nato nga mahimo mong gitawag og tinuod, musugot mo sa dili na kanang inyong pundok nga inyong sekta, pundok o sekta nga inyong gipasakupan dili na gikan sa Dios. Kung tinuod gyud nga nisunod mo sa Dios, dapat biyaan ninyo ng punduka. Kay ang Seventh-day Adventist gitukod ng mga Amerikano og walay koneksyon sa Dios. Number 2, ang paninyo kinahanglan daw gid sundon kadtong adlaw ikapito sumala sa balaang kasulatan. Remember ang kasuguan kung nato ang tan-awon gihatag sa Dios ang sugo sa iyang unang katawhan. Ang naay kagahom nga mo implement ni ana mao ang gitawag og relihiyong Judaismo. Gani kung nato ang tan-awon ng balaang kasulatan, daghan kayo sila gipanghatag nga mga ordinansa nga pamaagi nga mo na siya ang murag silbi implementing rules and regulations sa sugo nga ilang nadawat gikan sa Dios. Nga naman, kasi sila man ang authority, kumbaga. So, buti pasabot, ang sugo nga gihatag sa Diyos dito nila, interpreted according to their customs and tradition. So, mo na nga, kanang adlaw ikapito, at ang basahon ng balaang kasulatan, sa mga Hudyo, wala tay gitawag og supak. Og uyon taana dito sa mga Hudyo. Pero kay, naan naman ang simbahang Kristiyano, naan naman ang simbahang gitukod sa tuwang Ginoong Jesucristo. So, ang balaod, kinahanglan, it must be interpreted according to the mind, culture, tradition of the Christian Church. So, kanang giingon nga Sabbath, nga ang meaning niya kay tawag ining day of rest or day of worship according sa ubang mga biblical dictionary, gi-interpret na sa Christian Church nga first day of the week or gitawag og the Lord's Day or Dies Dominica. Yan. Mga tuwang tanawon ang mga writings sa mga fathers sa simbahan na gitukod ni Ginoong Jesucristo. Muna, sa 1st century AD, after sa mga apostoles, ang mga apostoles gani mismo, sa ilahang panahon, musunod na sila sinaguga sa adlaw ikapito para tudluan o i-convert kadtong mga Hudyo. Pero naagad sila kaugalingon nilang day of worship. O according sa tradition, according sa mga writings sa mga unang mga Kristiyano, for the first 300 years, kana nga adlaw nga ilang panagtigom unang adlaw. Ngayon, posible man lang, moingon ka nga, wa sila giyahis Ginoong Diyos. Ingon ganit si Kristo nga, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ingon ganit ang Ginoong Kristo nga, padadaan ka mo sa Espiritu Santo, ang Espiritu Santo mo magtudlo kaninyo sa tanan nga akong gisugo ninyo. So therefore, ang una-una sa mga Kristiyano kaniadto concerning sa gitawag og the word Sabbath, ang adlaw sa pagsimba o ang adlaw sa pagdaig sa Dios, himuon nila sa unang adlaw sa simana. Kay again, number 1, Christian church naman sila, dili naman sila Jewish church. Number 2, ang interpretation sa Jewish church o sa Christian church managlahi in terms of Sabbath. Nga naman, kay sa tanang gitawag og mga sugo sa Dios, katong napulo ka sugo, kana lang word, kana lang tawag anong Sabbath, nga naa kay i-implement kung baga. Naa kay i-implement nga gitawag og kining pamaagi sa pagsimba na kay implementar. So lahi man kaniadto pag-abot sa Christian Church, lahi na pod. Nganuman kay kung ilisan gani ang pagkapari, ilisan usab ang gitawag og balaod. Balaod in the sense nga kadtong implementing rules kung baga sa sugo nga gihatag sa Dios. So mao na kung natuang tanawon, kung tinuod ka nga nagsunod sa sugo sa Dios, sunod ka sa Christian Church. And that Christian Church dili na Seventh-day Adventist. According sa history, kanang Christian Church refer to the Catholic Church, refer to the one Holy Catholic
and Apostolic Church or mas known nga Roman Catholic Church. So kung wala ka din ha, wala ka din sunod sa kabubuton sa Dios. Ug ang imong pagsimba bisan pagkapilan ng kopyaho ng naas balang kasulatan, wa kay connection din na. Kaya wa makay connection din na, so buot ipasabot ang imuhang tawag ini nga gihimo, wala nay credit nga maluwas ka o wala nay kredito sa imuhang kaugalingon aron mahimuot ang Dios nimo. Ngano man kay instead of mosunod ka ni Kristo kung sa Kristohan ng iglesia, dito naman hinuon ka sunod sa mga Amerikano nga way kalabutan sa imong gibasa nga Biblia. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.